Okay, maayong buntag sa inyong tanan. Dara po ko sa atong YouTube channel karong adlaw na ata diri sa Hornasan na bukid. Ang atong trabahoon karon, syempre maglampas gihapon kita, maghinlo gihapon kita sa atong kaumahan. Nay namo nga diri ana atong saging. Kani siya na saging tagnipa. Okay, padayon ta diri sa atong pag saka diri sa imabaw. Kay diri ata maglampas sa imabaw. Kay mao man gayud ni ang tao, maghago man gayud ta ang tao. Nganong maghago man ta mga tao. Kay tungod kung dili ta maglihok, dili ta mo kayod sa atong umahan, unsa may atong kanon. Mo bitong dili ta mo asinso kay tungod wala ta mo kayod. Mo nang kita kayod gayud ta kanunay kay aron tagaan ta grasya sa Ginoo. Padayon ta sa paghinlo kay mao naman gayud ni atong trabaho. Magsige taglampas sa atong kaumahan. Okay, magsugod na pud ta. Okay guys, nganong maghago pa man gayud ang tao na may grasya unta nagihatag sa Ginoo. Maghago ta ng mga tao kay kinahanglan ng atong mga yuta o mga kaumahan ato gayud ng mahinluan. Kay kung dili nato mahinluan, unsa may atong maitanom ni ana. Kay sa amo diri na mga lubi napoy mga saging nagipantanom pero dili kayud kanabang di kayud nato na siya masaligan kay kahibalo man ta na ang kupras barato kaayo human ang mga saging po nato kung mapasagdan labi na kanang di magutaganahan na magbalik-balik sa atong uma kung hunahuna nato wa tay income diha mo nang ang atong mga hunahuna diha na dili maayo kay puro man negatibo gud ang atong gipanghuna-huna. Kinahanglan positibo ta sa atong paglantaw sa atong kaumahan na kanang atong giuma diha maka-income ta. Mura bag atong himuon ni siya negosyo sa atong panghuna-huna kay kung dili nato na hunahunao na isa na siya kag negosyo, dili ta magkugi. Kay daghan nato ang atong mga babayan na nag-uuma, dili sila ganahan sa ilang mga bukid na mag-atiman kay ang atong unahuna gamay ra ang income. Tungod kay ang mao man ang atong mga nahuna-huna sa atong nasulod sa atong unahuna mo nang makaingon gud ta na gamay ra kay wala man nato na sila naatiman ang atong mga kayutaan. Kinahanglan ato na silang atimanon para mudaghan ang bunga ang lubi kuman ang atong mga saging na gitanom ato na siyang pagahinluan para mudagko ang bunga para sa karnaba na saging. Kinahanglan hinluan nato na siya para dili mabugtok. Kung naman tay bunga ni ana dili lang taman lang sa atong pagkaon ato na siyang himuon og negosyo ato nang ibaligya mangita ta og mga mamalit sa atong produkto para mahimo natong kwarta. Dili lang tataman lang sa atong paghinlo sa pagtanom. Kinahanglan ato po na gayon nang ihadto sa atong mga tindahan o to sa mga palengke na makapalit sa atong mga produkto na pwede nato ibaligya sa ila. Mo nang atong paningkamutan, dili lamang ta diha lang tataman sa atong pag-atiman, pag-ugmad, kundili kinahanglan na putay mga panghuna-huna kung unsaon nato pagbaligya.
kung inyo kong ubanan sa akong vlog perminti, ato naghapong ipakita sa inyo kung ang atong mga hinaguan, atong mga gitanom diha, ato po nang iadto sa mga palengke na pwede nato sila mabaligya. Kung man ato po nang maistadihan kung pila man ang atong pamaligya sa ilaha o pila po ang atong ma-income sa atong mga tanom. Kinahanglan gayud na mag-uban gayud na, dili lang ta magsigila mataghinlo sa atong uma. Kinahanglan gayud magpuyo gayud na sila para ang atong kalupaan ma yung pa na to mapuslan. Dili lang kay sige lamang tag ugmad sig ugmad wa tay income. Mao nang atong paningkamutan na ang income ug ang atong hinaguan mag-uban gayud na para ang atong mga hinaguan dili masayang. Di ba mga ka-Israel? Mao na atong buhaton karon. Atong ipakita sa inyo na ang mag-uma na ay kita. Dili kay ang mag-uma walay kita. Dili na pwede sa ato kinahanglan gayud na ang mag-uuma na ay kita. Dili na ta magsalig sa gobyerno. Wala man ko tabangi sa gobyerno. Dili na sila ang makahatag og solusyon sa atong mga problema. Kita mismo ang angay mosulbad sa atong mga problema. Di na ta magsalig nga ng gobyerno. Kay mao na tong asahan dili ta masinso ni ana. Kinahanglan kita mismo ang una mukayod sa atong lupa. Mao nang atong paningkamutan karon. Mao nang atong ipakita sa inyo na ang mag-uuma kita ang bilinhon sa tanan, dili ang taga gobyerno. Kitang mag-uuma ang una, ang prioridad sa atong mahinaguan na kita maka-income. Sama ng lubi. Barato ra kayo ang pamalit. Tungod kay barato ra, di na lamang po ta maningnom og lubi. Kinahanglan dungagan pa nato na og tanom og lubi kay para modako ang atong mabaligya. Na mga proseso sa pamaagi sa atong pag-uma na kita maka-income. Mo nang ato gayon nang ubanan jud ko ninyo kay para ganado ang atong pag-vlog sa atong mag-uuma, di ba? Tapos, mo iyon rabadayon ng uban. Sus! Naghago-hago lamang ka nga mag-uma. Wa man tay abot diha sa uma. Pobre man gihapon ta. Puro negatibo ang mga panghuna-huna. Kay ngano, wala man magtikad og yuta. Bugat ang pag-atiman sa yuta. Kay ang atong una-huna, way abot. No bitong daghan pobre na mag-uuma. Daghanan gadud pobre gadud ta halos. Kay wa man ta mag-tanom daghan. Ipasagda nato ang atong mga kabukiran na malibo na siya. Wala nato na sila tamni ug mga makahatag og pagkaon nato. Pero bitaw sa aho ni ani perting libo na kay ngano gipasagdan wa na ko nilampas-lampasi kay mao nang atong una-huna. Way abot. Pero kung ana ta permente
Unsaon pa man paghatag sa grasya sa Ginoo kung dili ta molihok? Oh, una-hunaan na, kabus ta. Kanunay lang ta kabus kay wala man tay gibuhat. Kinahanglan natay aksyon. Mulihok jud ta tao. Kay aron makagrasya ta, dili kay sige nalaghigda, sige higda, human lampasan to ang ilang mga kabukiran. Wa gayud tamnig mga maayong tanom na maka-income ta. Mao na atong buhaton sa atong mga kaumahan. Sama ng prutas, sama ng mga saging, mga unsa pa diha, mga balanghoy. Dakong tabang na sa ato, kinahanglan naagayod tay itisok sa atong mga lupa, atong mga yuta na makahatag og pagkaon nato og makabaligya pa ta para ang imong kita dako kaayo. Dili lang tataman sa paghinlo, sige na taghinlo, kinahanglan na atay gitanom sa atong gihinloan. Mo ni akong gihinloan karon, magtanom na gihapon ta diri og saging. Kay wala pa man tanang human og tanom og saging, ato gyud ning tamnan og saging. Hinay-hinay ra. Dili ta mag-abusar og trabaho. Kaysa uban galing, kung mangnarbaho galing ta sa gawas, 8 ka oras ang atong trabaho. Samtang diriya sa atong uma, 2 o 4 ra ka oras, pwede na ta mupahuway. Dili na to palabian og hago ang atong mga lawas kay aron makalahutay ta. Kanang 2 o 4 ka oras, dako na nang tabang sa atong yuta. Kung mintinon lang nato na adlaw-adlaw, kating dakuan na. Human, kung makaabot na taog, dako na atong agi o atong mga tanom na munga na, di, pwede na ta makasuhol sa uban tao. Ako karon, nakita na ako na wala gyud ko'y kwarta. Gusto na palampasan ang atong mga kabukiran, pero wala kay kasuhol. Naata mismo, kita mismo ang mo utol aning mga kahuya, kaning aning na mga kahoy, ato na siyang putlon. Kaya aron makatanom tag mga maayong tanom. Kana ba, nana ba? Oh. Unsa man na? Dili dahil na makatabang sa ato. Oh. Nahinlo pa nga itong kabukiran, tapos makahatag pa dugang o income sa atong kaugalingon. O nang tang mag-uuma, dili ta ma-discourage kung watay abot. Kay na ang yuta nato natong pwede tikyaro nato na maka-income ta diha, makakita tag kwarta diha. Pero ato nang napasagdan. Ato nang na saman, wala na to atiman na. Mo nang kita mismo kulang ta og kwarta. Kaya wala ta nakakwarta sa maong yuta. Di ba?
putol, mga usok. Napoy moingon mga ka-Israel na aangay lamang na kung way pamilya, kung walay gipakaon. Magsige na lamang kunog uma, nusa pa kunoy kanon. Kinahanglan pod mga ka-Israel, kinahanglan pod time management na kay oras para sa imong uma. Kay ang uma naman diri ang pagkaon. Di sa sunod na mga panahon, kung ang imong time na diha dili man tanan oras na ata diri sama sa ako makalampas lang ko sa isa ka adlaw og duha ka oras. Ugma di na pud ko molampas. Sunod adlaw na pud molampas na pud ko duha ka oras o tulo hantod sa upat. Kinahanglan dili lang ta i-focus tanan nato sa atong uma labi nagwala tay kwarta. Kinahanglan mo sideline pug ka og pangitag kwarta para sa atong kanon. Pero kung moabot sa panahon ang imong mga tanom na di na ka-income na ka. O ang imong adlaw makuha na nimo sa imong mga tanom. Di ba kanindot? Ingana ang pag-uma. Okay guys, padayon pa ta sa itong paglampas diri guys. Aron mahindlo gayud nato ni. Unang magkugig na punta guys. Labi na kung natayuta, magkugig gayon. Karon nag-agrasya sa Ginoo. Ang paghinlo nato, i-relax lang. Dili kay imutang bukson imong kagalingon. Hinahinay ra. Basta kanon ay ana ra ang paghinlo sa atong uma. Okay. Diba nindot kayo ang palibot guys. Sa ubos na basakan naman god. Murag nindot kay tan-awon ang atong palibot. Diba? Diri ra tataman sa atong paghinlo. Mag-like at subscribe mo diha ang pagasinso sa tao inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala. Magkita-kita na punta sa sunod natong vlog. Daghang salamat sa inyong tanan. Bye.